dito guys. Pangauntan nyo guys. Nagkinilaw may uyabang. Yagis kusaan og sili. Daga nagkaon guys oh. Pagana sa kaon. Manilaw. Kinilaw nga uyabang. Kusakan og sili. Nag-picnic min duha diri sa sapa. Nag-update mi sa sapa na pa iyabang. Gamas guys oh. Makan sili. Oh. Uyabang nga kinilaw gipusakan og sili. Gibutangan og suka. Gitimplahan. Okay guys. Sarap. Sinamot lang kay nang hinamin ay akong tubig oh. Tagasak ang tubig diri sa gimbal. Kansi. So, tagkinilaw nga, uyabang. No. Sarap. Ang nga oy. Sarap hang. Ba. Ang ayabang. Ang mitay. Nalibot kami ron guys. Ang ilag ng ayabang dirisan. Nalibot kami. Madami kanon, kinag-picnic min duha diri si James.